Lalaki nga maligyaw siya hulog sa makamot sa kapulisan. Sa police report, si Glenn Ray Aroluna. Usa ka drug bypass operation ang gilusad sa kapulisan sa Usamis sa Hulyo 29 dito sa Purukat dagat non baybay maningkola nga misangpot sa pagkasikop sa usa ka lalaki nga nailahan sa alias nga boy. Ang operasyon gilusad human nga positibo nga napalitan ang suspek sa usa ka pusher buyer sa kapulisan ug usa ka sachet sa gituo ang shabu nga nagkantidad og 500 pesos. Sa pagsusis kapulisan recover gikan sa suspek ang paybas money ug upat ka mga dugang sa sheya nga gituo ang shabu nga gisulod sa usa ka papel. Human sa operasyon tingkagol na ang suspek sa detention facility ug giandam na ang kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act nga ipasaka pato kaniya. Ang maong kalihukan sa kapulisan gimasugdahan o bad suporta sa kanunay asenso sa Usamis Administration. Ilawom sa liderato ni Mayor Sam Norman Fuentes. Isip kabahin sa padayon nga kampanya aron nga mapadayon ang kalinaw o kahapsay sa syudad. Ang kapulisan nagpasalig nga ipadayon ang mas gipakusgang operasyon patok ilegal nga droga aron nga masiguro nga luwas o malinaw ng komunidad para sa tanang Usamisnon. Alang sa Usamis Today, kini si Glenn Ray Aroluna.